Romy, maayong palis kaniyang tanan. Lagualan na ko niyo sa pangalang Angel. Kasamtangan na ni Moyo din sa Sanito Ipil sa Buanga Sibugay. Akong sugdan kining akong pag-asoy sa akong kaagi sa kinabuhi. May tugtugaok na madaling mga manok. Unyang tataod, si Mama, mamukaw na ito na ako. Kay, mato na po niya sa katubahan. Manapas sa sabiog, tubo dito. Maningkamot dyan ko. Maningkamot ko. Nga, magkabatulog mayong kaugmaon niya. Inunsado na nitulog na nagpaingon din, hey. Unsa man, Angel? Nakabangon ka na din, ha? Ma. Kadyot lang kayo, ma. Mugawas ako karon. Kay para makapangandam ta. Unsa man? Nahuman ka na ba sa imong trabaho, ha? Nahuman na, ma. Ma, wala ba ko'y chance na magatungha, ma? Anak, nasahit ka na ba nga sa atong kahintang, ha? Wagot-abutan ng anak. Maningkamot ta. Nga, maka-eskwela ka kayo. Kuya Romy, kining tanan na hitabo dito ay sa Kidapawan City. Kay taga Kidapawan ng Gidmi. Dito among trabaho, kay doon na may gumahan, manangkot usab kami guma, kauban sa ako mga ginikanan. O, madamas usab o katubhan. Mamutol nagtubo, ingon ni Ana among pangita. Ay, maglingkod-lingkod lang sa ko din sa kawas. Ay, laayas sap, oy. Oy, Manang, doon ako'y tuyo ni mo, Inday. Dali, ditos bay. Nga naman, Manang. Ay, sige na, sana kay doon ako ihatag di mong sinina. Kinulaw man ko, oy. Ayaw ka ulaw diha, managsilingan rata. Ha? Abining mo, guwapa ka, puti, o pila may pangidanon mo karon. 15 years old pa ko. Manang. Kwaon sana ko mga sinina nga akong ihatag kanimo, ha, Angel? Uy, kadaghan ko daan, Manang. Ay, Ay, di naman ko na mga suot na mga sinina. Kini-kini, oh. Ang ayan kayo kaani. Muputi ka og samot, ani, Angel. Maula naman ang sutaan ni Manang, oy. Ayaw ka ulaw. Abi ni mo, Angel. Tulad ako'y anak. Ha? Ulitaw pa siya. Tuna kay anak. Pero, wamalagi ko kakita. Nga managsilingan naman ta. Ay tuas Manila, oy. Magkakatawa masab ko niyo, Manang, oy. O, niya pa, oh. Niya pa'y daghang sinina, oh. O, ang ayan kayo kaani. O, sige. Ibang sukod na. Mao ba, anak, Angel? Sultihan ang atong silingan? Oh, nga. Kining, dunak na siya anak nga. Kining, ulitaw. Unya, kung naadi ay, unsa man. Nagunahon na man jud ko, oy. Unsa may gunahon ni mo? Katong gisulti ni Manang. Nga, doon na siya anak nga ulitaw. Naunsa ka baya? Bata ka pa. Kinahanglan nga makatiwas ka sa imong pagtungha, ha? Mao ka na, Angel. Sa sunod nga adlaw, moabot na dinhi ang akong anak. Ang imong rason nga 15 years old ka kay ano? Di ba day na mahimo, ha? Di ba day na mahimo nga mag-ipon na ka mo? Basta ako nagkagusto jud ko nimo. Ikaw ang i-partner nako sa akong anak. Ha? Angel? Unsa kay mamahimong kining sangkutanan kung magminyo ming duha, basta nakauyon jud ko nimo. Ako kang i-partner sa akong anak, Angel. Nga. Unsa man? Di
Dieter, Mayroon ka na sab nga, bata ka pa. ambot lang ba? Nagalitan man ko, oy. Mo ba ganing atong pag-meet? Unya, pagkahuman, ingon na ni Ana. O, abi mo, Angel, una ko palang pagkakita ni mo. Na in love na ko. In love. Pila ganito imong panggidaron? Panginoon, mas magulang ako ni mag-edad. O, ikaw, 15 years old, no? Bata pa ko, kuya, oy. Kuya, good in town. Ikaw, ang ngayon man na, kuya, hindi ka. Kuya Jeter, di ba? Kuya, good in town. Tawag ka na lang ko sa ngungan. Dieter. Pero, mo naman yun, og, ganahan dyan ko mo, mo sampiti mo, kuya. Kuya, good. Oh, niyara oh. Niyarang akong giandam, nga snack alang ninyo. Wow, kanindot ko di ani manang. Giandaman gud ta mo, oy. Unya, sige, samtang magsultihanay mo din ha, anak? Ha? Tarong istorya ka na si Angel. Gusto na ko nga magkasinabtanay gyud ka mo. Ulagi ma. Sige, dinaunan mo. Ito nas mama. Unya, unsa man? Abi mo. Kung gusto ni mo, Angel, mamalahin ako ni mo. Mamalay? Nahala, sige. Kung gusto kang mamalay, pamalay dayon. Pero ni, wag gani ko kasabot kung asang ipasabot anang word na pamalay. Ingon na sab ko nga, kung mamalay siya, di mamalay. Ay, di kapoy ko. Ibigan kay daghang mga bisita kay kanina. Mau pa? Unya, Dieter, kanong nagtipon na ta. Unsa naman? Kanong sa kang atong kasal? Di pa banta mahimo makasal. Gubigan kay bata ka pa. Ang imong pangidaron, 15 pa, di ba? Gusto na ko pa eskwelahon ka. Doon ako. Dieter, hinihinahi lang ha. Bata pa ba kayo ko? Ako'y bahala. Ako'y bahala. Angel. Dieter, Angel. Kuya Rami sa pabanglabay sa mga katuigan sa among panagtipon. Lagi, tunagi mga pagsulay sa among kinabuhi. Hangtod nga usa kay higayon ni Ana. Oh, naunsa pa? Murag, gisapot ka man. Isang gudi sa puton. Kisap to kay istorya ni mo. Ha? Kay istorya ko din taon. Kinsa tong kay istorya ni mo. Ay, wala oy. Mga kaila lang to. Kaila? Angel, gusto ko magpakasal ta. Pag edad mo 18, magpakasal ta. Di ko gusto nga Sayod na ko. Nga nagselos ka, di ba? Ay, kung selos-selos din ha. Naunsa ka good taon. Unya, karon, nahuman na itong kasal. Unya lagi, kini atong kahintang, galisod magta. Unsa kaya ako buhaton no? Mas maayo siguro nga kining mo-upload ko. Unsa? Mo-abroad ka? Mo-upload na lang ko. O bilin ka lang din, he. Sige na. Mo-upload ko. Oh, unsa man mo pag-abroad? Nga bata ka pa man. Wa ka pa man iabot og 24. Basta, doon ako'y pabaagi. Kinahanglan na maka-upload ko. Mag-aadto ko sa Saudi. Mangikat at puhunan na. Para makalingkawas tas kalisod ka ron. Hello. Kumusta ka man din ha, Angel? Okay lang ko.
O basin makapauli na ko din ha. Mahuman akong contract din he. Abi nimo, gimigaw na kay ko nimo eh. Gusto na ko nga sa pagbalik nimo din magkaanak na ta. Ay, ka pala ka. Kay, ingon gid niya anang mahitabo. Gimingaw sab ko nimo. Dieter, maginaot lang ko nga faithful ka na ko ha. Ako sab, manginaot lang ko nga ako lang yun, ug walay lain pa. Ooy. Sige. Kahit doon na po kayo daghang trabaon din ha. Bye. Bye! May ito pagkapauli na si Angel eh. Aron, mag-uba naming duha din Lisod kayo ng LDR. Long distance relationship. As maayod nga, magkita mi kanunay. Kuya Rami, maukad to nga nakapauli na ko. Nakapatukod ni balay. O kuto pa sa dito, nahurot ang akong kwarta. Maukad to nga naglisod asab kami. Nakahukom ko nga moadto kami sa Zamboanga City, gikan sa among lugar sa Kidapawan City. Nanapaho si Dieter dito, private driver kini. Sa usa ka tindahan o usa ka business establishment dito sa Zamboanga. Unya, kato nga time wasab sila nagkasinabot sa iyang amo. Mao katong iundang. Hangtod nga naapta na lang og pandemic kuya. Niya na kami din sa ipil. Og unya, kang inita sa boy. Palit mo buwak o. Sige na. Og ni apoy. Kining takway. Kinahanglan gid nga. Mahawas kami sa among kalistanan. Pila man ni, Mrs. Barato na kayo na nung. Og pili lang din ha. Kinila ako oh. Sige. Kamo manang. Pili mo. Dunidag ka nga mga buwak din oh. Pagkapili mo din Ay. Gilabilabahin ako sa mga sakinan din Di sa mong nahimutangan. Dol na kayo sa kalsada. Mayong ko magaling ko sa kalistanan, uy. Kauban sa akong anak. O sa akong pana. Rami mo tuubog sa dili. Pait yung kayong akong kahimtang kaniadto kauban sa akong bana nga si Dieter. Nagkaanak kami usa, lalaki. Apa ni atong panahon sa COVID-19, nato ni mga lockdown, nakapaginabuhi ko pinaagi sa pagbaligyag mga buwak. Mga buwak nga lang akong gibaligyan niya itong higayon na. Hangtod nga ni dako ang akong negosyo. Nakapangumpran ako og mga mahalon nga mga buwak. O nakabaton kong pwesto, Kuya Rom, din sa ipil. Sa among pagpaningkamot, Kuya Romy, nagaangkon ragid ko o kaharuhay sa kinabuhi karon. Unya, Dieter, nagpasalamat jud ko nga nagkalikawas ta sa kalisod. Pinagi sa itong pagpaningkamot. Ay, tuloy ay. Magpawashing ko sa atong sidecar. O sa sunod adlaw, dili ba, mupalit na kita og sakinan? Oo. Naaragyo di ay. Nibunga na ginoong atong pagpaningkamot, Angel. Abi mo, wala di ko nagdahom. Nga, buligan ta sa kahitasan. Pinaangki sa atong pagtinapangay. Usa magpasalamat jud ko. Nga to ni Lord. Nga gitagaan ta. O grasya. Pasalamat ko sa mga blessing. Kuya Romy, sa among papaningkamot ni Dieter, nagkaangkon na gid kami sa haruhay nga kabutang.
Gumikan sa mga buwak, sa mga ornamental plants. Kuya Romy Asenso ni. Karon, doon na ko'y mga sakyanan. Di nagkabago na mo karon kining among kargahanan sa among mga balikan buhay. Salamat kaayo nato sa kahitasan nga iyang kaming gubuligan o pinaagi usab sa akong buutan kaayo nga bana na miabag gayud nako na taliwas kalisdanan niya nakapadayon gud ni hangtod nga niingon na niini ang among pagkabutang karon. Di na nagkukutob ang inyong magtatampo. Tagualang sa pangalang Angel sa dito Ipil, Sambuanga, Sibugay.